Nadiskobrehan sa mga personahe sa DENR Region 12 ang upat ka mga bulak nga Rafflesia verrucosa nga gikonsiderang critically endangered species sa Mount Matutom sa Tupi, South Cotabato. Gipaubos na sa monitoring ang upat ka mga bulak nga gitawag nga Rafflesia verrucosa humad kini nadiskobrehan sa mga personahe sa DENR Region 12 sa Mount Matutom Protective Landscape sa Barangay Cablon sa Tupi, South Cotabato ni adtong Lunes. Duha niini nakitaan sa sitio natal Ngisi sa maong barangay kung asa ang usa wala na mibuka. Samtang laing duha niini nga mibuka na ang nakitaan sa sitio Glandang sa maong barangay Sab. Matod sa DENR, ang maong klase sa bulak endemic sa Pilipinas apan gikonsidera na kining critically endangered species. Busa sumala sa DENR kinahanglang mas pahugtan pa nila ang ilang conservation efforts aron maprotektahan ang susamang tanom nga anaa sa Mount Matutom.